Now, atong balikan mahigalan itong mga isgutanan ron kay kinigong pagmahal kaayo sa presyo sa gas. Gahapon nag-rally ang grupong piston. Og matod pa sa grupong piston dahil 90% ang ilang pangangkon nga nakaparalyze sila. Gikan sa 80 nga tos 90%. Kay gahapong adlaw i-implement naman unta ang usbaw splitihan, wala madayon. Ang problema ng mga drivers, o dili madayon, hain naman ang among subsidy, wa pamansad. Unya unsao man ni magsige lang mig pakilimos gobyerno aning kalakiha. Pero mo lagi na ang mga tao sad mo man manghigalay katapusang maapektaran. Ang plite mo mahal, di man gyud malikayan kay og ang gasolina mo mahal pod ang plite. Mo mahal pod ang uban mga commodities. Kay wa man na mangambak ng mga isda, mga kamuti, mga lagutmon gikan sa bukid, mga pagkaon may galaw, man na maambak dito sa carbon, o man na maambak dito sa mga merkado. Giplitihan man na mga sukitig paminaw. So, mo nang mumahal. Mo to'y, grabe nga example tong report ni kasamang Jane Gallardo, na 102 na pesos mahigala tong diesel fuel save. Unya doon ni Agi mahigala ng multicab, nagdag mga itlog, adto na ipatong sa itlog. Kaya sa 1,000 sa una, ma'am, puno-puno ng tangke ng multicab, karon wa naman katunga. So, unsa man na mahal man, adto ipatong sa itlog. So, ikaw nga mo palit sa itlog, apektaran sa ka. Mahal naman. Ngano man ni mga kagalaan, tungod ni sa law on supply and demand. Ang demand is high, karong panahon na. But the supply is low, therefore, ang prices mahigala mo sa kagyod. Sa law in economics. Kay nganong ang supply low man, tungod mga higala sa problema na to, dito pagkuha mga kigalaan sa lana sa Middle East. Kini kong Middle East, mga higala, kini mga nasod, mga kigalaan ka ng Persian countries, Gulf countries, naa diha may galang oil ba? Gatubod na diha. Pero ang ila po dito mga kigalaan, kini mga Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, mo man ang mga lugar na mga kigalaan, daghang oil. Imagine ka, gatubod na ilang oil dito, kay mo nang dato ka na sila dito. Ang ilang negosyo ka ng baligya, may kalag oil, nga mo ilang ibaligya, nga ito may kalas tibok kalibutan. Adto ko ta manguha. Ang problema, ana, inigkuha ni mo ilisod, kay sudlunon man guna. Interior portion na higala, musod ang barko ba? Doon na siya mga higalay, murag liog sa botilya, nga mo ka nang gitawag og Strait of Hormuz, musud ka na, una ka makatabok sa unahan, nga mura nagbotilya dito nga dako-dako na. Tuwa na dito mahigala ang mga countries ng Saudi Arabia, ang Kuwait, ang Bahrain, United Arab Emirates. Pero musud ang barko na magkuha, muagi ka ng daw liog sa botilya, nga mo ka ng Strait of Hormuz, 30 kilometers lang na. Naaman din na ang Iranian military. Unya, kinsa may muso dito mga kaigalaan nga, sukad paggubat mga sukid di paminaw, paglusad og strike sa Israel o US, ang bawo sa Iran mga higala, tanaw siguro nila din, akansi sila sa mga equipment yun sa gira against sa Israel o sa Amerika. Ang ilang gipantirahan, dili ilang giparalyze mga higala ang oil. Kay ngano, hasta mga civilian vessels gipangtira gud nila. Ha? Gipangtira nila. Muna nga kisa may muso dito man ang supply na tulon very low. In fact, ako man sold out na. Mabita tong usa ka gabi iday nga hasta ganing tanker, fuel tanker dito sa Tabunok. Talisan natagak na sa kalsada. Kaya kita na ni katawa mga kigalaan. Muna yung nahitabo. Hay man to mga kwan. Ano to mga pictures al, daghana ini mga. Imagine kapag sugod sa gira ni anang February 28. O ako masayo pa 28 man to day. 28 day no. Pila ka barko na ang pila ka mga tanker, vessel ang gipabuto mahigala sa Iranian military. Kani mga civilian vessels ha. Civilian vessels ni, komersyo kini. O kani o. Cargo ship, unsa man nga cargo ship? Ito ipakita atong usa Rald. Kana o. Unsa man na Bangkok man na. Ha? Tanker mahigala magkuha dito og oil. Kanang uban asa man tong uban Rald. Nga mga kuan.
Di lang na to mahigala ipakuan siguro kay mabadlong tang mita lagi og kanani ang mga video gyud no nga kuan. Depende lang amo lang gi kun kuan ang video mga higala. Kay karon gud ning mita labihan ka stricto sad kayo. Ultimo patukar ta mahigala mga tukar-tukar nga kuan, mabasa niya dayon. Mawitan mapugos na tagkanta-kanta kay aron nga kinis mita di makabasa sa akong tingog. Naagya po'y advantage din more or less sa itong tingog kay libog smita di sa kabasa. Yung tingog mura ganig plaka na gyud nga nindot paminaw niya nundog sa original ni. Agi talaga to katawa mga kaigilan. So kanang Strait of Hormuz sukad sa pag bombardiyo sa Israel o US sa Iran. Ang ilang baos mga higala sa Iran palupad sila missiles dito sa Israel intercept man. Palupad sa mga missiles may gala diri sa mga silingan nga mga countries nga naay mga US bases ma-intercept gyapon although dunay uban nakalusot. Pero ilang gitira ang mga commercial vessels dito sa Strait of Hormuz. Pila na ka commercial vessels? Miabot nag 17. 17 ka mga commercial vessels, civilian ha. So, nga na ni mo masabot may galaon sa nga klase sad ba? Kining Iran mga sukit tibaw na ila, pangamong na ng ila yun. Mahimo mo na, o maghisgot ang mahigalag law on war. Dili pwedeng tirahan ni mo ng civilian vessel. Oy. Ha? Unya kadto mahigalang mga kwan tanawa kini Israel may mutira mahigalang makaigo nag civilian da dako kay issue dayon kay civilian giigo sa Israel pero kani nabugi nagbagulbol dayo walang okay lang sila ug ang Iran mga kaigalang may makaigo na mga commercial vessels nga mga civilians yun usa man ang uban nga mga vessels so ilang gusto nga i-paralyze mahigala ang tibuok kalibutan nga wa na ilana mga kaigalaan. So karon ang London ang doon na mahigalay balita sa United Kingdom unom ka mga major international powers miingon mahigala nga ready sila to contribute sa pag-ensure sa safe passage through the Strait of Hormuz. Matod pa mga sukitig paminaw kay si Trump mahigala ingon man sa Trump nga kining North Atlantic Treaty Organization unsa man mo dina nga mutabang mo sa pag-secure sa Strait of Hormuz or dili. Si Trump mahigala ingon nga dapat mong mutabang kay inyo man ang mga agi po diha. Pero mura man mahigalag nagduha-duha tong ubang mga countries. Naningon na po si Trump sige lang mapadala ko US Marines. Wala lang ko nang inahanglan sa inyong tabang. Wala Trump mahigalag nang luod sa siya. Sige na lang mo. Pero karon ang kinini ang unom ka mga international powers nihimo sa commitment nga mutabang sila pag-secure nga secure og passage lang pag-escort lang sa ilang mga barko nga magkuha dito glana mga sukitig paminaw. So ang mi commit karon ang Britain kini dako-dako gini Great Britain mahigalap apil man ni sa kwan kinini ang 5 permanent members sa UN Security Council. So ang Britain ug moapil ang Britain ay lamig hilabti ha kamuray gira diha bat kining among barko nga moagi amo ning barko sa Great Britain magkuha ra nig lana wa may labot ninyo ang amo lang kuha lamig oil diha ay mig pagtirahe og tirahan nimo na naara bay escort nga mga Britain military day da magkagubot gyud mosamot kada ko daghang kontrang Iran kay uban mahigala ang tanaw ha, ang NATO, North Atlantic Treaty Organization, nagduha og participate. Muna diha matanaw nimo ha, muna nga kana si Zelensky, Vladimir Zelensky, pagira nila mahigala sa Russia versus Ukraine, dili gyud si Zelensky maka-expect og tabang gikan sa NATO. Kay di man sa member sa NATO. Ngani ang United States of America nga member gyud sa NATO, usa sa mga founding member sa NATO, di man gani mo tabang ang NATO mahigala. Ingon man gani NATO, di lang sa mihan, kwan sa mi. Kana na ang dili man na among gira, di lang sa mi mo apil-apil. Muna ingon si Trump, bisag pag-secure lang anang Strait of Hormuz, kanang inyo mga barko, inyo man na, kamulay secure diha. Ingon mang higalang ubang kanasuran na sakop sa NATO nga ay sa kay mura
Di lang sa mi kayo makakuha na ni. Ha? Amo na akong gisuwat sa kong kulom karon sa pamantalaang The Freeman. Ha? Nga miingon mahigala ang katong German nilang daan, ingon nga this is not our war. We have not started it. Ingon Germany day. Kini Germany day tagam ko sa Second World War ba. Unsa kadakong kadaot ilang na nadangatan. O nagkaroon gusto sila di namin mag-apil-apil ana. Niingon ang Germany mga sukid di paminaw nga dili man na among gira wa pa may magsugod ana. Na di lang mi. Murag Germany may galag sukad sa World War II nga isog kay sila kay mga kagilaan ko si Hitler piting isuga. Kauban may gilas Japan. Karon Germany may galag piting talawa na gyud, ha? Onya miingon pod mahigala nga ang ubang mga nasod to nga tanaw lang sa mi ha. Pero karon tungod kay 17 commercial vessels na ang gitira. Nihimo na og commitment ang Great Britain, ang France, ang Italy, o nya karon gani Germany dai ni kuan na gani marag ni balik na gani ingon ni sige mo kuan lang sad mi, mo contribute mi. Hasta ang Japan. Ang Britain, France, Germany, Italy, Japan and Netherlands. Unom kabuok ang ni commit nga motabang mo contribute sila. Niining hitabo Ang Pilipinas bro wa gyud. Di lang ta mag-apil-apil sa mo to Starilya saba man kato Starilya dai. Ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Starilya kuan magito kayo. Karon kinahanglan magini kuan ron. Bawa oy. Hilo mga sukitig paminaw kay bida. Lisura ining kalakiha mga kaigilaan. No, so kining maong grupo miingon sila nga mo contribute sila to appropriate efforts to ensure safe passage through the Strait of Hormuz. Nga makasud sila ining Strait of Hormuz. Ang problema ni ron, ang mga insurance company na di po mo insured. Kay bisan pag mo escort ng military nga bitaw US bitaw, ay man to ipakita ko tong amphibians dong itong usa ka kwan amphibians nga gipadana dito US Marines. Na gipadana man Trump dito kay pag permiro ingon sa NATO tabang mo diha sa pag escort sa inyong mga barko. Total wa mo ilabot pero pagkuha lag oil ba, kamon lay bahala. Gipadaan na karong Marines. Dito mga higalan US Marines. Gipada mga kaigalaan kay surgical na ni kani oh. Ko mga amphibians oh. Kita naman ako nang gipakita mahigala pero kuyawan ni mga gamit sa US gipada day eh. Wa gitay bisag usan lang kabo kaning inani. Tangki digira man oh. Tangki digira ni mga higala nga amphibian man mulutaw sa dagat. Pag abot sa kamadaan ani mo sungasong po ni. Kani mga klasiya sa kanan oh, ngilngiga. Mo na rin gipadaan to sa Strait of Hormuz. Kay ilang itira diya sa airstrike mga kagilan. Doon ay mga bunkers dito sa ilawom day kingat. Di maabot og tirahan. So mo na karon nga gipadaan nila karon surgical ning ilang kuana kay US Marines sa man gipada. So lahi na ni nga level sa gira. Mga sugid tigpabinaw kini oh. Tangki ni gira man ni. So gida dito ang pinagi sa amphibian attack vessel. Gipada dito mahigala daghan ni US Marines. Pero ang mga kapitan lagi sa barko o kaning mga company sa barko na di po dihapon mo sungasong. Gipasaligan silang Trump nga sige lang kay mo escort ang US Navy. Basin man po kay kontra ko ng Amerika. Basin og ang kuan pod mo nang ingos Trump kamo lang escort katong uban og inyong nasod panalitan. Total di man kamo mo direktang kontra sa Iran. Ang magtirahan mo. Puro gitirahan gyud oy. 17 ka mga commercial vessels ang pantirahan. Daghang civilians na among. So gitirahan sa Iran may gila pag pangamong lang gyud. Mo na ang uban nga mga kapitan sa barko kay wa na gyud una mo kwan. Kay mo lagi na ofiran kag doble nga sweldo, okay? O ikaw kapitan kay ofiran kag doble sweldo. Di pud mahimo nawag kag gyud sa mong asawa kay nga day kini usaman okay nga mo suod mi dito sa Strait of Hormuz. Kay ofiran man doble man. Magduduha sa kay imong asawa moingon gani nga ayaw lang dong. Imong uya ba ka may ayaw dong importante lang nga buhi ta bahalag magkapobre-pobre basta buhi ta. Pauli na lang diri. Ay na lang apil-apil din ta mo so dito ayaw kay kinabuhi na. Pero moingon na gani kay nga sa mandong kanang dako man kag madawat ang asawa og naay magkinaunsa. Wa na gyud makaingon gyud ka kay wa nagitukmod gyud kasi ang asawa kay.
Labi pa mingon dako kay sweldo day, gidoble triple pang sweldo. Sa mga mosungasong dito nga mosungasong kuhag lana dito sa Strait of Hormuz, unsa man okay mosuod ko dito. Nang higyo tabatay mga bata ha. Maingon ka kay nga okay dong, ako li bahala sa mga bata diri nya. Sudla lang dito dong kay daghan tag bayranan. Bago na bata nakapangutang og kuan na ba diri, ha? Anak na gani mo partner kay maingon gyud ka nga bidamurag daduhan na gyud ka so dito. Ngano kani kong asawa nga itukmod na mo to Strait of Hormuz. Labi na moingon na nga okay lang dong kay kanana ko balas mga bata diri kay concern man po guys kumpare diri gani dong. Atol ni agi katawa mahigala. Sa laktod pagka-istorya, naana ang mga, mikumit na ang unom ka mga superpowers pod. Actually, duha ra gid ang sakop permanent members kanang France o UK. Ambot, basin anang panahon na day, ang UK siguro o kanang France, agi siguro sila nga, mga civilian vessels, ay may glabte ha, kaya di ay escort na mga kwan, Great Britain military, nag-escort na, o escort po ning France. Tingaling, hunahuna po siguro Iran na dito talabtan kay daghan tong kontra. Pero hadlok yung gihapon ng mga civilians. Magbutang ng kadako-dakong flag dito sa imong barko nga kuan ni. Kanini ang Great Britain vessel ni o kining France vessel kay lisod man kayo og maaan kang American vessel o Israeli. Mao nang gikasukan gyud maayo nila. Importante nga di maamong ang uban. Kaning gihimo po sa Iran marka bahala naman sa inabe, sa kinsay mo agi, tirahan. Jesus, Ginoo ko. 17 ko na, natundag ng mga barko. Unsaon naman lang to? Dagdag kog madawat hinoon ng ilang asawa ato kay. Pero magunsa man kay. No? So ikaw kapitan sa barko anang kalakiam, di lang ka di lang ko so dito. Ha? So mo na ni pasalig na karon ang mauning mga nasod. Ang France, Britain, Germany, Italy, Japan o Netherlands. May pasalig na sila nga mo contribute sila. Kaya ron nga masolve din problema nga bahalag magubat mo pero kami di may maapektaran kayo kay usa man pagdagan labi na inday kinumhutdan gyud taglana ni. Wa gyud mo sod dito. Ug way mo sod gyud dito sao man na. So mahitabo ana mamaktas gyud ning kalakiha kay. Ha? Practice ng itagbaktas gyud nga kuan. Balag gilayo-layo na nagiingon nga balik tag service sa mga tartanilya magamit yung tartanilya dulho ani day. Umaon. Kay mahutdan man tani. Kaning kalakiha, ang Japan gani karon ang ilang mga reserve ilan ang gipagawas. Daghan-daghan sa reserve ang kitang Pilipinas pod. Kumusta man tong reserve ka diri? Kay matag countries na magnay reserve unta kay simbako dunay kaguliyang dili gid ta maapektaran dayon. Umawning sitwasyon na mga sukit di paminaw, kining Strait of Hormuz karon hinaot po ta nga masolve ni. Kay akong tan-aw bahalag malangan-langan na kay ingong Trump mga 4 to 5 weeks. Sunod ingon na 4 to 6 weeks. Basig mulanat pa din napita. Unya dili ta kasud sa Strait of Hormuz. Unsa man ta ngoy labot mahigala pagan ang sibilyan. Pagan. So mo na nga bahalag madugay mo diha pero magsigil lang ning among gasolina diri. Naala mi supply, da okay na lang. Ay sama ko ning gira mahigala sa kwan. Russia o Ukraine day ngano nalangan man na ron. Musukol man mga Ukrainian, ngano musukol sila. Isuportahan mo sa Amerika pod. Nan kining Iran og ingon pong Iran sukol na mo diha kay mo-support na pod ang ginahinay ang Russia. Mo-support na pod ang kwan. China. Mo nang geopolitics ba ni katubang mahigala ni Trump og ni Putin. Sa una si Biden pa maglamanohay kamot. Pero ang US ni sikretong support dito sa Ukraine. Mo nang padayog sukol dito. So si Trump si Putin kasabot na dayon ita laman-lamano ta ni ron pero imong gisuportaran akong kontra. Mao pa na sa Trump, maglamanuhay sila ko. Nago sa meeting si Trump o si Xi Jinping. Gipa uswag ilang meeting by unya na lang yung human kuno sa kwan kay na-concentrate pa si Trump sa gira. So nasa meeting sa unya na lang isibog lang sa atong meeting. Inig-meeting, maglamanuhay si Trump o si Jinping. Pero si Jinping, hinahinay po nitong support sa Iran. Mga information, matod pa sa nakuhang report,
nga ang mga info dito ang China may naghatag. Ang uban gani mahigala nga mga gamit sa Iran gikan sa Russia. So, inana wagi kalainan sa politika day nga maglamanuhay pero mga pinastikay lang sad. Mo na dito sa geopolitics mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. So kini may tan-aw na to kay makalusot ang lana. In fact, ang India day mura okay naman siguro ang India, no? May siguro relasyon ng India sa Iran. Kay nakalusot pa ilang duha ka mga barko nakakuha man. Oh, usa pang laing nasod nakakuha. Basta ang India, medyo maayog relasyon sa kuan nga mo agi miha ila migtirahe, ha? Ni agi sila, okay ra. Ang uban mga nasod giapil bomba, hasta gud ang Bangkok giapil. O ang Iran murag di mo hilabot sa mga barko nga magdaog lana sa Hormuz Strait. O man asay kondisyon nga basta kay ibaligya kuno sa yuan ipaagi sa Chinese. Nasa ilang kondisyon sad. Kuan sa nang Iran mo dikta sila ba? Nga sige. Moagi mo sa Strait of Hormuz basta Chinese yuan ang inyong trading. Basta mo trading nga mo dala di mo sugot. Maro-maro na sila mga higala, no? Nisip-sip sa China, sad. Na okay lang, pero inyong trading, ha? Ari mo sa Chinese yuan. Madadara. O dollar ganit inyong gamito na, di may masugot. At ni agi katawa mahigala, pero mo lagi na, ang kanto, og makalusot ni ang uban nga mga countries, i-commit naman, makalusot ang lana, at least, bita-bita na lang, di na kayo, kuan. Kita Pilipinas, da, mangita, tayo pamaagi lang, mangangkat na lang taday. O mga silingan na to og kisay makakuha kay di man kita makapasalig pod kisa man kunoy kanang ilang mga barko dagko kay igugubat nga barko kanang mo escort ang atong barko dis Pilipinas igugubat nitong barko kana naman barko may galang murag mo larga pa dong sa buhol tinggag maya kay ha